sa atong programa Hello Cebu May Buntag Pinoy nitungura atong kauban na sa karon Sir Manny ang atong guest na kaniya adto no unya karon ibalik siya ngano kang ibalik niyo unsa kay ihang good news na sad nato ron. Of course we have with us katong inyong nakit-an kani adto sa ihang MTV din sa CCTN ug sa Puppy Love si Cyril. Hi. May buntag Mama Lo, may buntag Sir Manny. May buntag. May buntag sa tanang. Hello Cebu May Buntag Pinoy. Happy viewing. Oh. Kumusta man? Unsa man ang imuhang activities ron? Well, karon nag-prepare ko sa among music video na Ikaw ug Ako and composed by Mr. Kel Silva under the record of Julius Roden. And I'm very excited kay nang-arrange ko ang kata. Blessed to What's something na about na ma-wonder mo na sa tanong na ikaw? Well, it's all about ang girl bitaw kay sobrang siya in love sa guy and then ganahan jud siya na mubalik ang guy niya ba. Ang gibugan ni siya guy. Gibugan o gibugan? Tapos ma-relate siya. Tapos pa nabuwagan na din. Really? Nakakalahan. Relate ni. Sa ato pa, ni saad ang lalaki nga mubalik, pero nibalik sila yung babae. Nana. Muna ikaw ug ako. Ah, muna tayo. And kanang excited na jud ko kayo kay ang mga naimdagan ni message na ko ug ang mga ni-follow na ko. Excited po sila nako na i-push na ang kuan Ikaw ug Ako. Mga kanusang ka nung ikaw ug ako ma-release. Basta mo na atangan na din. Una lang siya, ikaw ako, siya. Siya ba? Pwede ba rin tulungan natin? Tulo, love triangle. Or, Di ba? ano lang to, apila siya. Eh, na-hurt, na-gani, kaya wala nag-ibalik. Diba? Oo. So, kana, mapaabot. Hopefully, makitaan sa na nato din, no? I hope, no? Ma-arrange na nga. Makitaan din sa CCTN. Unya, after sa imong Puppy Love din, unsa man ang mukhang ikabisihan? Na for upcoming TV series na Ana Buada, kauban ako si Dancy Lopez and si Zinetza, si Savannah, katong kontrabida na sa Okay. siya si Buada. Kamugyapon may mag-abot, kamugyapon may kontra. Okay. So, dili gyapon nila makita sa CCTN ato nang atangan, no? Kay taud-taud pod nga wa may kakita og kanang project lately ni Direk Julius, murag busy pa sige gluto og mga shows para ninyo. Kining show karong April 29 nga katong i-plug nilang Dan ug ni July ug ni James earlier apil sa kanin. No, separate. Okay. So, napod kay lain nga schedule. Okay. Sige. So, I understand nga medyo daghan lang kay tag-like sa YouTube sa ato ang project. Yes, Mama Lo, grabe na jud kay sana ang mga views na mo sa YouTube sa Puppy Love. Marag almost 80,000 views na jud siya and grabe na jud kayo ang mga comments and na-overwhelm jud ko og maayo at salamat jud kaayo sa suporta and thank you Mama Lo and Sir Manny na ibalik ko diri para matagaag opportunity na mapasalamat sa mga nitan-aw sa Puppy Love, Supreme Girl and Prince Charming. Dili lang jud kay diri sa Cebu sila nitan-aw. Sa mga lain-lain pa ni Pangasinan, Batangas, bisag di sila kasabot sa Bisaya, kilig jud sila. So very happy and overwhelming jud ko kay di man ka dili baya basta-basta magkuha og views sa mga tao kay baga ka sa mga tao karon na busy kaayo gusto na sila 5-minute na video and kato papilag na mo 58 minutes and it's really kuan jud blessing jud ni Lord na tanan dito mga na dito ang original songs ang musical score to original jud kay siya So overwhelming lang to see that people really took the time to watch your videos and your show that's uploaded on YouTube. Sa imong tan-aw nga naman sa kaha nga ni click to, sa may naa-add to, tumod ba to nimo sa imong love team sa pangan ato? Lester Martin. No, it's about the story, flow sa story of sakto jud kay ang casting. And as in kami tanan nagka-jive me
nindot ang among vibes. So, gido jud na mo among best para mapakilig mo guys and manindot pa ang Puppy Love. And I hope masuportahan po ninyo ang ubang episode sa Puppy Love. Siyempre, nasa coming, no? Ang ato ang mga in-house yun yung mga artista sa CCTN sa ano niya, yung coming show niya, appeal na sad ka sa grupo yun, no? So, I look forward to that. Medyo busy imuhang 2017. Oo, imuhang mensahe sa imuhang mga fans, sa imuhang mga followers. Guys, grabe jud kaayo ang pag-thank you ninyo. And thank you is really not enough. So, muna ako nagpasalamat jud ko maayo and buhaton jud ako akong best para malipay mo guys o sa mga moabot na ko na project ako jud paningkamutan na tindod jud kaayo ang akong Performance. Okay. Thank you kaayo ni ay Cyril for dropping by. Thank you kayo for dropping by. Kubalik mi kang tawag-tawag, dumaning pipila ka pa inundong. Please stand by.